Hi guys, madung adlaw ang tanan maniud to data. Karon pa di pa dugay ning balik ang kurente. Ang sudan na Mansit Canton, maram din madali-dali na he. Been out pandari gani alas 6. Ako na po dari isa sugad gahapon kay gikuha mas liksi gapon jang lula. Mingaw na. Ito guys. Wako'y blaga po kay lain ng lawas. Sakit ka ang likod. Kada ni baka na siguro ang pinikuha na sa bomba. Tubig. Madara pag ikuha sa liklijang lula kay arhi maluoy ko. Kay magabi makadong singot. Madamana dug kay electric pan. Ya maluoy po ko kay di makakaanog mga preskong mga sudan ba. Puro ramang ko dilata dari. Ang to kay makakaam jaglagmi. Nahurot nagambuwad gahapon at saging dari na naman hatag sa manok ag uban kay nga hinog naman. Og di padaplig kasada dari grabe ngawa dyan. Samot mag-burn out, way signal. Mingaw. Kaya pabakaan ni ng gamay na magbugas ka pa. Ang konsumo pa kada adlaw, sudan. Ang ka-stress. Managingag Ginoo ni bala jud. Noon gali ang pagning adlaw. Adlaw katapusan na mga mananahag mil nga katong license. Hindi na pa di for 5. Maka-license lagi po ta pero maagi pa tas kalisod. Namuwak nagkuan guys, may natanawon nag buwak banda ning bukad nagjang buwak isa napay duha nga pa. Buo mo ko yun dyan. Buo ko yun dyan guys, patanawon na mo na. Hapon naman guys, mamubo na ko sa buwak. Manang buhat kada hapon. Kuy uwan mamubo.
ra guys, hapit na nimo bukad. Kare ni bukad na. Basta sige habu-bu. Napatoy isa dani harap ko. Good boy. Maraming vlog guys. Salamat sa pagtanaw. God bless.